Landang. Nimo ni siya gikan sa buli. Sa punuan sa buli ang buang sana ang punuan sa buli mo himuon ani. Ang ilawom sa punuan sa buli mo himuon ani. Nya landang na ni siya. Kani mo ni siya sago. Adorno lang na siya siya. Kani kamuti. Kani lubi, kukunat nga kinudkod. Kani banana. Saba. Kani central. Central nga sugar. Kani, ang maghimo ni ining kamaya kay ang magaling ani kay ang kabaw. Pilit nga humay. Tuluan ta ka. Unsaon? Gitudluan ko sa ang pagkila sa bagtong kanira man gud oh. Kana dili jud ari Klaro dire. kayong way bagtong kanila kay gikaon. Di sa dili pa ka mo kaon unya mupalit ka, puingon ka nga mupalit ka o kani. Tan-awa isa kini langkata ni. Langkato ni nimo. O kani siya wa gini bagtong kay puti. Pero kung naa gani bagtong mailhan ni nimo dinhi kay naay mag puwa nga mura og magbadlis-badlis inana bagtong na. Mao na akong ikatambag sa imuha. Ay, Tama ni tiyo eh. Hala, lagom lagi. Ako mo gikagisan man na. Sus laguma. Lagom kayo. Ay. Kay nabunog mangunagod. Kay ang kutsilong gigamit, di pud hapit kaduot. Samot. Mao ni siya bukbukon. Kung mamalit gani ka, tuluan ta kaday. O si Hili ni ha, kay magnegosyo man ni siya, nagbarbecue man ni siya sa Mandawi niya. Di siya kamao nga mupili sa kamuti niya. Ako siya nga tudloan, mga kaibigan. Nya ingon anaon pag tan-awon jud singhuton inig palit niya og kamuti kay alkanse dili naman ni makaon, baho man ni. Mao na siya ang pag-ila. Mao gyud. Oh, ang pag-ila. Mura kag na scam. Oo, ilad lang. Na ako din na scam ang kamuti no. Na ah, di ka kasuhito. Walo ko katuig nga panindag kamuti. Ang style anang kamuti isod man na og sako. Dayon ini ka panirado na mo ini kagabi eh, butangan ka na og tubig nga gamay piskan nya dayon siradoon. Ah, ini ka ugma labas na pud ang kamuti, gwapa. Kamuti hiwaon. Ang saging, humana maghiwa. Ang saging. Kanira bang kamutihan, no? Kay labor bagi kay ni, mga dugmok dayon ni. Ramay noon lagi no na. Mulapot. Oh, Ala, ang kinog. Ala! Kawaw naman ana dong oy. Oo, yes. Ipalawg sa manok. Hi! Inday Hili! Hi, Lula! Aw, di, oy. Ang banana humanaghiwa. Unya ang lubi nga kinudkod. Okay na. Dahil na pakana, kaya na mga Asa man nimo ang Teach you how to build a fire using firewood. Okay, there's something like this. Tangka og dangilag. Niya imong gamitan og papel para musiga. Ini kaduktan sa dangilag, tanga na nimo kahoy nga dagko. Kay magluto ka Kani, og preparation ni para magluto og special binignit. Kanang pinakadagko nga dili gyud mahurot og dali sa kayo. Asa naman to? Ready na baghang ko. Sige, maghugas ta sa kaldero nga atong lutuan sa landang. Painit ta, libre ni painit. Libre painit, mga kaibigan. Hoy! Asa mo ka, day? Ang buta to siya. Kaning naghugas, mga kaibigan, si Dodong Rico ni. Oh, ito. Oh, di ko na ipakita ko na imong kagwapo daw. Ah. Mao na siya. Mao man ni dire, mura man ni og tulumanon gini dire sa amua sa Visayas nga basta patang Dios gani binignit gyud ni. Ngano ka ha nga binignit man gyud basta patang Dios? Di ara ang igo-igoon ra dong kay ang isabaw jud ani kuan man, tuno man. Ano man? Oh. Muni landang. Ang kining landang unod ni siya sa buli, buri. Lugkon, ayagon. So, daghanag yung process ani. Tumuton inikilis aron makuha ang mga bukog-bukog. Hinduta gid atog landang dayoy. Kanang maadto ko sa ilaha niya. Ang ilaha bitaw nga mais sa gula nila og landang. Sus, lamia gyud kami si Sara mag mangaon mi dito lamisa ang karaan. Lami kayo. Sa gula nila ang ilahang bugas, mais ug landang. Okay, nandun ko na sa lola sa una ay mainan kong kaon na na. Hmm? Lainan kong kaon. Lainan ka mukaon? Kanang mais nga ginalin sa bato niya saglag landang. Oo. Kay manghimo ay man to kun lola sa unag landang. Lami Kanang kito. buli. Manghimo ay man to siya ana niya. Katong nag-agig kalisod ba nga unsa man tong tuiga nga nag kalisod ang mga tao nga ang kaonon gani sa una gani kanang ang kanon ang bugas saglag kamuti mga inana kamuti saglan og inana landang unsay na ikasaksak-saksakan ba. Hindi ko alam eh. O kani pilit nga humay, isagol. Ay, mga usik man ang uban, nadami na ginauban do. Sige lang, gamay ra man. Kung sa munggos pa na. Kung na ba daw taliso. Bitaw naman lutaw ba? Ining mga kahuya, mga kaibigan, dagko kay ni kay gikan ni sa balay nga mga ginuba ba. Karaang balay nga giguba. Ah. Na kumuton jud nagmaayo para mo gawas ang iyahang gata. Ang iya, ang iyahang gatas, gatas. Yung mga spiso, gano'n, mga kuan gid ning gabihan, gud sakto na gid ni. Daghan naman eh. Uy, Muna siya lami. Tanawa ko no isa daw. Oh. Be, ipa imabaw. Ah, hilaw pa uy. Hilaw pa. Basa. Mama ni mo atong pa. Tanawon ana oh. Lolo na itong kamote. Hindi ka na. Luto na dai. Hindi pa. Ang alang-alang pa no, kuwang pagamay. Igo, basta ni malutong kamote, maluto ko na. Lunod na. Ya, kinahanglan mo siyang lataon. Niya. Ini ka ko ana ni, bukal ani. Sige, ana-ana baron malata ang kamote. Nindot man ang kamutiha day, labo. Oh. Unya ang saging. Ay lunod sa to, isabay to. Oh, isabay to. Sagi oh, Sige. oh saging. Sab. Sab ah banana. Sab. Asa si Kuya at tayo sab? Kuwang ito dito. Oh, Kuwang. tuwa pa man ditong imong ispiso. Ako tayo na lang. Atong second to the last. Ano? Kanang ikaduha ba? Mm. Sam Sam. Ay mas daddy nimo ug si mami nimo Sam. Nganong ikaw ra may niya? Hmm? Sam Sam? Sa may buti pasabot. Gigutom ka? Mukaon ka? Ah, gigutom kuno di ay siya. Na. Gutom? Tawagay mo daddy. Ah, Ya, unya na lang kumuluksong kay asas dumar kuno. lami kayo ang butol nga bagong inipo no. Ah, hagahad mga kaibigan oy. Super lami. Super lami. Nya. Narasa ng punuan namo oh. Daghang kaig bunga. Dagko pa gyud. Nya. Naanay. Ako hingkaon ko. Ano pa yung musa dito? Katong humok akong hikaon. Wow. Nag-uhaw na ko. Kani isa ko. Kani adto ra man untang unang adlaw mi mga re. Kay mangaon mig butong kudong naa tingali butong to ilang manoy ni mudong adto ta. Ambot unsa naman lang po noon to'y among nabuhat wa naman lang po mi mudayon noon ato. Kaya lang nabantayan. Okay, nakakuan kog duha diha. Akong gitistingan ba? Tangin duha. Oh, ingon siya naa gyud ma. Naa gyud dito ilang manoy ma. Unya kay nahapna naman lang pud me. Kudong di na lang isa ta mga adto dong eh alang-alang na marong orasa. Siya unya mangaon maghatag butong. Ah, laino na lang to pohon ay. Meron na na. Mga utang mga kaibigan. Mga mag-ang ikaw ang kanon. Hapit naman rin no. Hapit na gyud. Oy. Ang gihuwat ana no kay ang pagkaluto na lang sa saging ug kamuti. Hindi din kamayan na. Maya na. Sa mo mo diha mga dalaga, wa pa mo kahuman? Inita na mo. Oy, na, napatay na di ay og sugod ang pikas oh. Mamat Nalingsing mo diya. Kanilang ubos nga sanga mo ay medyo kuan. Nangilis siya ba? Nangilis. Oh, pero ngadto naman ni paingon. Padon ay nun. Oh, paingon na gini siya lain guni siya nga klase sa prutas ingon ani mamatay ra gini siya. Gyud. Mubor siya kinabuhi. Oh. Buongon. Dalandan. Ah, init na mo diha oh. Maura to mga kaibigan. Bye-bye. Kanang landang nga landang ra gid lami baya. Makapalit pa. Nga man kuan sa number. Pagsaab ka ni. Sige, hukad lang diha kay manuol turong mangaon. Uy, kapuno sa ani manay. Ah, ang ang mag-ang-ang pa di ay kagagamay anak. Di man ka ani masungkilan ka, ganahan ka ani wala labi nagkabuknaw ani ah. Imo ning ka nang. Uy, ay anak ay. Oh. Uy. Di. Ay, Labi na inikabugnaw ana. Iso na nimo sa rep. So di ko ani sa Sus! Ako pod magsuod pud ko ana sa rep. dito may gahapon sa merkado tiya gikan sa gikan cosmedical ba. Oh. Ang kuan didto. Ang ang mga binig nito nun. Ah, nagbaha. Oh, katong didto ko sus nagputo sila sa mga sago. Ingon dayon sa ma'am. Kuan ma'am, simo panghagad oy. Piting mahalas ilahang anilay. Oh, mahal gyud na. Mahal magid mo. Mo man iting mahal gud kay ting lot. Sige na mo, mangaon na ta. Ako'y gunit ana na sa na. Mangaon na ta oy. Wala lay gabi kay Abi na ko naglakag ubi tiya. Oh, wala wala naman koy ubi day nya wa po ko kapamalit sa carbon. Sus kalimot di kog nangka day ani ti ani sigo ko nauna pa unsa man gikuwang ani. Ako wa jud ko kalimot og nangka, ang nakaapan kay wa gyoy nangka. Ah, wa sa day nangka day. Pag uli na mo, wa jud nangka. Wa jud nangka. Samsam, saman. Shh, Samsam. Eat ka, samsam. Samsami. Murang tag bituko na ni tamis kaog tamis ang ngitag para. Unsa man di ay kaatbang sa tamis. Parat. Wag na ulan nga eh. Lablab sa ko Dara, gamay dara. ka tatay be. Lablab ko tatay gamay. Gamay lang kaayo. Mangigi. Mangigi. Ayaw gunit ko sa tatay. Walay awman di ko. Waman dai. Wa na. Picture, ah, nag-video ka? Be, napay waman diha, be. Binignit nga luto ni Napay waman diha. Lununan ba? Kama nahili na ay. Sa mga kaibigan, ibahog sa kanon, suwaag buwan. Lami. Na nagluto na dai mo ginaani oh. Ting na may ahor ko na. Ang among inaani wa pa iba. Aw, Buwad na day. Oh. Napay ako gani ani. Gai ko gamay ho niya ha, bilini ko diha. dara oh. Kanya tika. Kaling labayan. Ya luto na to day. Lami ipare sa binignit. Nagluto mo diha. Day, day kayo dito day ako sugba be. Hoy, dili pwede magsugbaron. Adi day pwede. Ingon si mama. Pwede magsugba yung sa din eh. Gapon naman na. Giprito naman na karon. Ambot lang. Kao na tiya. Ikaw siya. Ikaw ta sa imong gutimi. Wa ka ni kaon? Sami. Kaon naman ko to sa mua kay nagluto man ni. Suwa sa eh. Naman eh. Nagluto